Hi everyone. Yan nasab ko magpalipot-lipot sa amo ang palibot. Luyo to atubangan. Samtang pa ko'y oras dinhi sa among balay nga luyok-luyok gamay para lang naay ko ika-update karong adlaw nga taas-taas pa. Doon ako lakbit-sulti. Ron nga adlaw. Sa ako ang part nga ako ang video or vlog nako wala usay na anak ko na mo ra gyud na anak ko ay ipatuyok ta mo sa among ang palibot nga tinanom sa ko ang husband since 2008 ako ba naging hapon magi nagtanom sa ko ang mga tanom kaming duha nga nag-udmad in town sa 2008 ha hangtod karon amo gining inugmad ang amo gining tinanom sukad pa sa una hantod lang nga last 2021 nga larga akong husband. So karon kay naghikay man ko diri og kanang kuan pandigamo diri sa amo ang pagkaon sa kong anak ko mauli. Ituyok ta mo sa dito sa kilid-kilid. Iguman ako dinig tan-aw sa kayo nga magsiga na gani diha dapita ako ning biyaan kay pwede ra man biyaan. Dili na ni siya kanang at iwan nung kay tubig dam ni siya hot water niya akong ibutang dito sa takuri. Akong ibutang sa thermos. Samtang nagpaabot ko nga mabukal, ilipot-lipot mo sa kilid-kilid lantaw-lantaw gamay. Ano na ginuktok mo na? Ha? Ano na ginuktok mo na? Ha? Nuktok di ay. Nuktok. Ini kayo. Ini kayo ang palibot. Ini kayo. Nindot kayong palibot diri sa amuan sa probensya. Pinakanindot ang tinom sa kumbana since 2008 hantod karon sa 2025 nga nagko na gid in town before sa wap ani na mga palit nga ning yuta wala jud ni siya tanom bakante ni siya nga yuta galing lang akong bana hilig kay siya og tanom uni nainani ang among yuta nagiugmad na mo pero wala pa kay mi ka sa pangana ka earn og money din hidapita kay ngano ang among lubi mamunga unsay wa mamunga karon nga year almost 2 years na wala siya kabunga guro nadaot ni sa kainit sa adtong El Nino nga nahitabo since 2022-23 ba to basta kay 1 year gito siya nga taas kay huwaw nga ang mga tanom nga matay so kani din hindapita ang akong husband nagtanom taon sa una no sa 2008 bago siya ugmad diha daro diha dapita para lang makatanomi og mga inani kadaghan nga prutas dinhi sa among palibot grabe ging ugmad akong bana diring hapon halos magdaro-daro din kadadlaw kada buntag kung nauso lang sa una ang nauso lang sa una ang vlog sa 2008 kung kibaw lang gid ko guro papila na guro ming duha galing lang kay bag-o lang ko nag-vlog since 2024 last December muni naningkamot ko nga magpaila-ila sa mga katawhan nga tan-aw sa ako ang vlog kanunay noon maihap lang pero soon or later maybe become many people watching my vlog just positive lang kita ni always lang kita kay ano sa trial sa kinabuhi sama ra pud sa vlog kada adlaw dunay trial sa matag adlaw
dunay mistake, dunay say dili mistake pero di gid malikayan bisan unsa pa ka perfect sa tao, dunay gi mistake. So kani mo ni tinanom sa akong husband since 2008. Ang akong husband ng hapon mo'y nagwadwad din hadapita. Kung ako lang itong nabidyohan ang amuang gitrabaho sa last 2008 hangtod 2020 to 29 20 to 2021. Grabe among ugmad. Kung wala pa lang ang COVID sa una ay coronavirus, guro ang akong husband dili ka larga sa Japan. Pero gipray nako nga makaadto mi og gawas. Pero sa pagkakaron kay niya pa man mo ko di sa Philippines, mag-video ko kilid-kilid. Ako ni ipakita ang amuang mga tanom. Luyo at tubangan. Para na doon ako remembrance. Kay kung makalarga na miingat to sa lugar nga akong bana diin tuwa siya dito nagstay. Kaning amua mo na ning biyaan ang ako ng papa may muatiman. Papa may ako ang gipahandol din hidapita kung mga tumi sa ilang lugar. Hapit na mong flight. Okay naman kay naprobahan naman ang ako ang Japan residence. So sa pagkakaroon kay napako diri sa balay na mo. Ako ni magtagbaw jud ko og video sa kilid kay ngano makamiss biya ning ako mga tanom. Labi nagtanong sa kung bana makamiss oy nga dagko na gid kaayo as in dagko. Amazing kayo na samtangan ibalik ko diri sa akong luagan. Ibalik ko sa luagan or sa amuang pagkaon. Prepare na ko pagkaon sa akong anak. Sasayo man ni sa buntag pero ako lang na-upload og hapon-hapon na kay ang connection. Grabe gyud, wala may connection sa balay. Mangita pa ko wifi. Ika-upload. Let's go. Go. Come here. Come here. Come. Ang sipag. Cikara, come here. Come. Tayo chang. Come here. Stop. Pam. Balik na sa ukay-ukay sa sudan. Para lang maluto ni ako ang giluto nga hipon nga pinirito karon okay na nanay rice nanay hipon na lami kayo mo ni ang pagkaon diri sa probinsya nga madali-dali na kog luto basta lang dili mamili makakaon gyud ako ug akong anak mo kaon akong anak ani wa may pili akong anak nga hapon nga half Japanese wa gina siya pili sa pagkaon basta naali puy pagkaon okay kaayo pero kani tagsa na mi mo kaon ani labi na og na akong bana ani nani nga pagkaon dili mo tumsugot pero sa ako nga part kay Pinay man Pinay nga Bisaya mo kaon jud ko ginani kay mahilawon mi putag naning pagkaon mas ganahan ko nga mapakita sa akong pagkaon nga unsay ako ang namatngunan nga pagkaon mo na ako pong gipatry sa akong anak kun unsa akong pagkaon sa una nga kaning mo pa ko minyo sa akong banang hapon mo na akong gipakita siya akong gipatry ang pagkaon mukaon sa akong anak por surti kay ko nga akong anak mukaon aning hipon nga sinaglan og itlog na lami kayo yummy kayo diligit angay ikauwa kung unsay naa og namatngunan kay ngano kung ikauwa nimo ang imong kaugalingon nga unsa ang gigikanan kawang lang masinso ka kadiyot lang bawion ra pod ako kung unsay ang naan ako kung unsa akong naandan ipakita nako kung unsa ko ka sa una nga gikagikan ipakita nako mo nang ako naanad ko sa trabaho nga duko trabaho nga ugmad trabaho nga guna trabaho nga maskin unsa ako nang giduko nga trabaho walay daghang likramo nang ako igo ko ning share sa ako ang kaugalingon nga experience since nga wa pa ko since nga pagtanom na mo ning among yuta mo ni among yuta dinhi og balay sa probinsya simple lang pero napuno mi sa mga tanom tungod kay ang akong husband ugihan kay to mananom dili to magurong wala to'y tabi-tabi
Kada adlaw trabaho, wala tayo nung hunong akong bana og trabaho. Ako na lang mapulaan og badlong mingon ko nga pahuway na. Kay kapoy na ng trabaho di man gyud siya maminaw, magsige siya trabaho gyud tano mo nang ako nakasunod gyud ko sa kuang husband nga dili pud ko mag-urong. Kailan pud kayo mag-urong tabay na atong bana nagsigig trabaho. Ang tabang ipong kung bana mo ni nga ang amuang pinatud-an og singot. Nakita gyud kung sa kanindot. Maskin wala kay mi income pero nakapanindot og lantaw sa amuang mata. Nindot kaayo siya tan-awon. Maka-inspire kada adlaw. Daily makakita lang sa tanom nga ingon ani. Wana inspire na kay ko sa kong adlaw. Pila gyud ka tuig akong giwadwad og akong bana giwadwad dinhi dapita para lang maingon ani. Dili matabang ang amuang sakripisyo sa matag adlaw nga among gipatud-an og singot. Matud-an mo og singot matag adlaw sa among pagtaamuma ani pagtanom. Grabe ang among sakripisyo ni aning amuang palibot para lang maingon ani kanindot. Mo ni siya ang inani. Basta lang lagi dili damuhon nga sa samtang nga imuhang giugmad sa pilmiro lagi pinakalisod. Nahantod nga may nanay na maoki na. Dili na manindot na gid ang palibot nga maka-inspire sa amuang daily activities. Nang ako wala ko magmahay nga hinani ang among lugar. Kay ngano amo sa ning pinatud-an og singot. Mura siyang teleserya sa kinabuhi na mo dinhi sa Philippines since 2008 to 2025. Nakita gyud ang amuang ugmad og yamuma nga pagkanindot sa palibot sa amuang lugar nga. Unang akong anak duha ni sila kabuok unya kay usa lang nabilin kay kamagwangan ako ni rest in peace na nya. Mao na ni ang amuang lugar nga amuang maskin ang ako anak kadagko na dako na ako sa akong anak nako wa na ang ako pong mga tanong nindot pud kayo dagko na sad kaayo as in dagko. Ako lang ning gi-share ako ning gitabi kay ngano para na ko remembrance kay na panahon nga malimot ta sa ato ang mga daily life samtang ako arong nahinahunaan ngayon nani ang amuang kagikan amo ni ako na lang gi-share para nabig usahay nga wala na ako magunahuna sa past sa present tanang ko nagunahuna mo ni siya nindot ta kayo ang palibot na tuyok lang ko kilig